kind Lord Jesus Christ, I, sinner that I am, approach the delights of your banquet in fear and trembling, not presuming on my own merits, but relying upon your merciful goodness. Many a sin defiles me, body and soul. I am guilty of many an unguarded thought or word. O gracious deity, dread majesty, I take refuge under your protection. All merciful Father, take away from me all my sins and iniquities. Make me clean in soul and body, and give me grace to partake worthily of your Holy of Holies. Grant that this holy sacrifice of your body and blood, which I am preparing to offer up, and of which, though unworthy, I mean to partake, may accomplish the remission of my sins, wash my guilt away entirely, banish evil thoughts, revive my better impulses, incite me to perform works pleasing to you for my own good, and prove the strongest of defenses, keeping me safe in body and soul from the wiles of my enemies. Amen. Is my body, which will be given up for you. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa, ingon nga gihigugma ni Kristo ang iglesia o gitugyan ng iyang kinabuhi alang niini. Sa ngalan samahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon, maayong hapon, mga suking di paminaw. Ang atong tulumanon nga giulukan duwa man ay love ni ano sab si kahinginan. Sa gihapon, ang makiguban kaninyo, si Veritas, nang hinaot nga naghapon kamus kapiskay sa panglawas aron andam maminaw sa mga pulong atong maluwatan din hisbong tulumanon. Sa dili pa ta mo tubago mga pangutanan karon no, mga suki di paminaw sa ngilit Sabado nga edisyon, ato sang i-acknowledge ning mga text messages nga atong nadawat. Kining bag-o pa lang gyud no nga layo-layo gini iyang location. Matod pa, Brad, maayong hapon. Sulagma nga nagka-tune in ako sa imong tulumanon. Abi nimo usa ko kapanday kung wa ko'y trabaho, makapaminaw ko sa imong tulumanon. Nindot baya kayo. May naputol man ang sumpay atong basahon diri. Nindot baya kayo kay kabahin sa atong relihiyon. Usa ko ka Katoliko. Brad, gusto ta kong magkabaton og kopya sa atong mga pope gikan ni San Pedro hangtod karon.
kana kung pwede. Na-interest ako para aron pod ko mahibalo sa wala na ko mahibalo imong tigpaminawan diri sa Bunlan, Santander, Cebu. Bunlan, Santander, Cebu. Kaabot din itong signal, no? Mayo, no? Bunlan, Santander, Cebu. Dapat yung ngalan niya diri. Florito Bortanog. Ang iyang number 0910-9032-304. Salamat kay ni Moria, no? Ito Florito Bortanog. Kining imong gipangayo namaday ka sa Cebu, no? Kung mahimo, no, kung doon na kay mahibalag diha nga mga Catholic faith apologists o Catholic faith defenders, pangutana lang kung nabay mga kopya sila aron dili pod layo ang atong pagpadala ba, no? Kibasig naara sila o bisan ang atong mga kauban sa pagtuo diha nga naay kopya, pakipangutana lang sa kuno. Pero kung wala gyoy makahatag nimong kopya diha sa inyo dapit, well, tagay lang ko og address. Tagay lang ko og address nimo aron paradaan ka na ko sa kinibang imong ipangayo, listahan sa atong mga Santo Papa gikan ni Pedro. O kung dunay mga kailan nimo nga mahilig sa internet, sayon ra kayo na, no? Kay kining ako updated kayo ni kay sa internet na akong nakuha. Dito gyud sa site sa kining ang Catholic Encyclopedia via sa internet. So updated jud kayo ba? Dayon atong naa sa atong computer. Yeah. So mo na Brad, no? Florito Bortanog diya sa Bunlan, Santander, Cebu. Okay. Dayon kining laing mga text messages diri pangutan naman so sa dili pa nato tubagoning mga pangutana diri ato sang ipahibalog kaninyo, no, mga suking tigpaminaw nga ang atong Global Catholic Network kung EWTN kay naka bisita man ta ganina sa website, no, sa EWTN atong nahibaw-an nga na po ilaing convert, no, sa atong tinuang Katoliko gikan sa Baptist kanang Southern Baptist usa gayud ka minister o former Southern Baptist minister nga nagkonverter sa atong tinuang Katoliko o interviewon siya sa istorya sa iyang pagka-convert sa atong pagtuong Katoliko. Live na sa June 25 dito sa Amerika, no? Lunes sa gabi. Monday, no? 8 p.m. dito na oras sa Amerika. Sa ato adire, ato nang makita kuha na kinabang Martes ato adire. Kay unaman ta. Mag-Lunes ta sila kuan pa man, Domingo. Di ba? So inig Martes ato, mo pay pag-Lunes din sila. Lunes sa gabi man sa ilang oras ang interview. Lunes sa alas 8 sa gabi. Sa ato pa, sa ato adire, ato maning na monitor pod sa kinang pagtakdo-takdo sa oras. Martes na sa alas 8 sa buntag. Sa ito pa, ang live interview sa television, nakita na to karong Martes. Sa ito pa, June 26, Hunyo 26 sa alas 8 sa buntag sa itong Global Catholic Network kung EWTN. Pero kung dili gali mo kakitaan na kay alas 8 office hour na raban na, no? 8 taman sa alas 9. So, try lang pagka Domingo, the following. Pagka Domingo, July
Kay ang replay ana pagka Domingo man dayon. July 1 karong July 1 sa alas 4 sa buntag ngadto sa alas 5 no. Domingo na Hulyo 1, July 1, Domingo alas 4 sa kadlawon ngadto sa alas 5 ang replay. Pero kung gusto gid mo tan-aw gyud sa kana bang live gyud, live interview, well, kanang karong Martes alas 8 sa buntag. Lunes man sa gabi dila dito sa Amerika no. Ang guest mao si Dean Lanton kanhi usa ka Southern Baptist minister nga na kabig sa pagkatoliko. Gani ugma day no sa kadlawon dunay replay no. Domingo man ugma dunay replay alas 4 ngadto sa alas 5, pero nalimot ko anak ko ma-take note kinsa to mga speakers nga tulo to sila kabuok nga mga guest nga mga convert. Ang di na ko malimtan nga usa sa convert si Rosalind Moss nga kanhi usa ka Jewish, then na converts pagka evangelical Protestant, then na convert pud sa tinuang Katoliko sa pagkakaron. So gikan sa Jewish napunta sa evangelical Protestant, dayon karon Katoliko na siya. Taas kay istorya sa iya. Then doon na to'y usang malimot ko lalaki. Tinapagod to'y lain pagod. Tulo. So kung gusto mo saksi sa replay, ugma sa kadlaw no alas 4 sa buntag ngadto alas 5 da sa tong Global Catholic Network. Yes, cable no, cable TV. EWT and Eternal Word Television Network. Dayon akong usbon pagka Martes sa buntag alas 8 ngadto sa alas 9 sa ato ang oras na diri sa Pilipinas. Okay, atangin ninyo ng live interview pod ni Dean Lanton kanhi usa ka Southern Baptist minister nga karon usa na Roman Catholic. Ug di mo kakita yan ang oras sa live ang replay pagka Domingo no, Hulyo 1, Domingo na no, alas 4 kadlawon ngadto alas 5. Sumo na atong pahibalo. Di na pala yung mga schedule, upcoming schedules. Sunod na lang na ako po ipahibalo. O kung maka-internet lagi mo, asayon na kayo. Masayod sa mga schedules. Kay sulod lang mo dito sa access lang mo sa ewtin.com. Dayon, pangitaalan ninyo itong mga schedule sa program sa Journey Home. Journey Home program na hosted by Marcos Gruday. Nga kani usapod ka Presbyterian minister. Pero kanang Coming Home Network .com no mga suking tigpaminaw kung access po niya na inyong mahibawan kinsa kayo mga convert sa atong tinuang Katoliko nga gikan gyud no sa laing tinuhuan nya kasagaran ra ba gyud gibutang didto mga ministers nya nindot kay la mga testimonyo. Gani sila mo'y iisip na to nga dako kay natabang ron dito sa gawas no sa US sa pagpasabot sa mga kanabang dili Katoliko. Unsa gyud ang tinuang Katoliko, mga suking tigpaminaw. Gani kining ubos nyo igsuon no si Veritas, usag gyud sa nakahayag nako no nga wa gyud ko modayon og balhin sa laing relihiyon tinuhuan. Mga former pod non-Catholics sama ni Attorney Marcelo Bacalso nga kani usa ka evangelical Protestant. Itong nag-eskwela pa siya dito sa Silliman University. Protestante pa siya. Taas-taas po niyang studio. Resulta sa iyang studio, nagkatoliko mahinoon siya. Dili na ko malimtan tong iyang mga pulong nga iya pong gikutlo. Sa sinulat ni kanhi the late Cardinal Newman nga usapod ka Anglican Protestant nga nag-convert sa pagkikatoliko. Gikan sa iyang pagka-Anglican niya rektor gyud sa eskwelahan sa mga Protestante. Na-convert gyud sa pagkikatoliko dayon dunay mga sinulat og di na ko malimtan gyud sa iyang giser nako no ni Attorney Bacalso ang iyang gikutlo sa sulat ni Cardinal Newman kaang mga pulong nga nagkanayon. To be deep in history is to cease to be a Protestant. Akong usbon. To be deep
in history is to cease to be a Protestant. Nga sa binisaya pa, kung magkalawom kuno ang atong nahibawan sa kasaysayan, kung magkalawom ang atong nasayran sa history o kasaysayan, magkaanam pud ta nga mohunong sa atong pagka-protestante. O daghan kayo ang nakasinati og ingon ana nga sitwasyon ng mga suking tigpaminaw dito sa gawas karon sa US. Kung magkaanam ka og kasayod gyud sa kasaysayan, sa history sa simbahan, magkaanam ka nga mohunong ka sa imong pagka-protestante kay masayran man kuno nimo ang mga kamatuoran sa tinuhang Katoliko nga siya gayud ang matuod nga tinuhuan nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Okay. Napailain kasi Brad Socrates Fernandez, no? Kasamtangan mayor karon sa Talisay, Cebu. Former kuan po na siya. Kaya ng Seventh-day Adventist. Kaya nag-convert na sa pagkakatoliko o nahimong mga veterano nga tigpanalipod sa pagtuong katoliko dito sa Cebu. Sila ang duhang attorney Bacalso. Mga former non-Catholics. Igo ang nagalimot nila kay sila man na sa itong mga nahimong maestro sa Catholic Faith Apologetics o nakahayag na to o wa kita mo dayon og balhin sa laing relihiyon. Kaya ako, di ko maulaw. Sa una, hapit ko mabalhin og laing religion. Sa wa pa ko kasabot sa mga pagtulon ang Katoliko. Pero sa dihang nakasabot ko, kay dunay mga gikasangkapan ng Ginoo, aron gyud magkasabot ko, wa ko mo dayon og balhin o gani nabati nako nga gitawag ko si Ginoo nga moapil aning kausa sa pagpanalipod sa pagtuo. Bali, kung makat-unta, nagpasabot nga dunay sugo ang Ginoo na dayon nimo. Kung di ka gusto suguon, may pwede lang ka masayod. Kay kana dayang makahibalo day ka, but pasabot man ana nga suguon ka. Kay dili man day ihinala ba ang kahibalo. Kinahanglan i-share man gyud no ang kahibalo no mga suking tigpaminaw. Labi na kay kanang atong i-share may labot na sa pagtuo na amang gyud diha nagkataya no ang atong kaluwasan. No diha sa atong pagtuo no mga suking tigpaminaw. Okay, atong gibasa ang Efeso 5:25 isip intro sa atong tulumanon karon. Isip pagpahinumdum bagka nato ba. Sa unsa gyud tumong nato nining atong tulumanon. Nga ato man giuluhan the woman I love kunang babae nga akong gihigugma. Kay nahinumdum ko sa unang reaction nga akong nasayran sa bag-o pag nagsugod ni atong tulumanon. Doon na to yung reaction ba sa usas na kabantay sa itong tulumanon nga. Uy, isa man ang tulumanon ni Veritas. Lahi naman, kay lahi mag-title. The Woman I Love. So man na, love story sa kanang kanabang mga kalibutanon nga love story. Yan kay The Woman I Love. Nguna nga, buot na ko kung i-klaro din, basin doon na po'y bagong nagpaminaw ba nga nung sa ka-religious program gituluhan man og gitaytolan man og The Woman I Love. Yeah. Well, mao nga atong gibasa ang Efeso 5:25 nga matud pa ni San Pablo. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa. Ingon nga gihigugma ni Kristo ang iglesia. Mao man gyud na sa atong pagtuo basis pagtulunan sa atong Kristokanon nga tinuan nga ang bana kinahanglan yung mahigugma siyang asawa. Ingon nga gihigugmas ni Kristo atong Ginoo ang iglesia. Kaya nga no ba, ang bana god og asawa nga relationship o relasyon gipanag-ing man sa relasyon ni Kristo og sa iglesia. Nga atong giisip nga si Kristo mao'y silbing bana, unya ang iyang asawa mao ang iglesia. Mao na nga dunay mga passages diri sa Bible nga ang iglesia gitawag og babae. Ang simbahan. Na kung si Kristo nahigugma sa maong babae,
o sumaong iglesia, inaan kita, natural na lang nato nga mga Kristiyanos nga musundog moawat. Kita mga Kristiyanos man. Sa ato pa, kining tulumanon nato nga giuluhan the woman I love, ang love ni nga atong gituki no diha sa atong pagtuo nga love ni Kristo sa iglesia o sa babae nga gitumbok mao ang katawhan, ang kapunungan, ang organisasyon nga iyang gitukod mga suking tigpaminaw. So kining atong mga pagparehag diri sa atong pagtuo, pagtubag o mga pangutana, paghatag mga katinawan, mga buhat ni sa gugma nato sa atong simbahan o sa iglesia. Mao na siyang giuluhan atong the woman I love. Kay bisan unsa pay may isgutan nato dinhi no nga mga pulong, bisan unsa pang mga pangutana may labot na sa pagtuo, kana kung atong malinawan, matagaan atong katubagan, that means kana nagkabana gayud kita sa maong simbahan. So maisip na to nga halad na to pagpakita sa atong gugma sa maong simbahan. Kinahanglan doon na magintay buhaton. Sama sa kalalaki nga nahigugma sa kababae, dili man na igo god nga kana bang igo lang siyang musulti. Kentos babae nga I love you. Without kana bang mga works nga ipakita, mga buhat nga nagpakitang tinuog yung kang nahigugma sa maong babae. Ingon na usab no sa atong pagtuo sa atong simbahan, kung tinuod nga nahigugma ta sa atong simbahan kay si Kristo lagi nahigugma man sa simbahan kun sa iglesia, well kinahanglan ipakita nato sa mga buhat di lang kay sa istorya lang o sa pulong lamang pagasuking tigpaminaw. Kay kanang faith without works is dead no, ang pagtuo nga walay buhat patay. Method para sa James 2 mga suking tigpaminaw. Nakaroon dirita sa pagtubag mga pangutana, dili man ni daghan. Kaya nga ba ni ini atong natubag na po sa pag-text lang po. Okay. Brad, palihog ko og basa sa pulo kasugo sa Dios. Kay nanangutana sa ako. Kay dili siya tuo. Ako ingnan. Ikan sa 0919-57-18468. Well, ang sugo sa Diyos naman is sa Bible. Well, ipapabasa na lang no sa imong higala diha no sa Bible kay di ko na lang basahon din sa kining tulumanon kay nagsentro tas pagtubag sa kini mga pangutana no. Brad, kung nakadungog ka no, kung na Bible diha ipabasa na lang no kung napulo kasugo ang buot ipasabot nga ipabasa nasa Exodo Kapitulo 20. Exodo Kapitulo 20. Okay. Dayon naabay lain diri. Yeah. Good PM, Brad. Ngutana lang ko. Di ba, Brad, ang gugma buhat sa kaluoy, dili buhat sa kasakit? Nalibog ko kay si Jesus, siya ang gugma, pasaylo o labaw sa tanan. Siya ang magbuot. Magbuot, hinungdan, nga naay impyerno. Nalibog ko, matud niya kung bunon ka og bato, balusi og pan. Unya makatingala kaayo kay siya mismo Dios, dili kahimo, kay lagi na ay impyerno para makasasala. Unsa nakaha kitang mga tao? Ikan sa 0919-2318610. Okay. Murag na ato'y nangutana po na ko anis miyagi. Yan natubag po na to. Hangto di ay karoon no, naapag yun ay malibog ana no. Anyway, doon na maging panahon no, bisan ako gani no niyan to. Nalibog po ko ana tuod. Nga ang Diyos gugma puno sa kaluoy, pero nga nung na may silot nga iyang gitagana alang sa mga magasasala. Kung gugma di kaluyan, so
wala untay iimpyerno tungod sa kaluoy sa Ginoo kay manuluyon man siya. Well, ang atong tubag balik ko nato nga ang Dios nga gugma ato man yun ang napruebahan diya sa history sa salvation o sa kaluwasan. Imagine no mga suking tigpaminaw nga sa dako nga sala nga nahimo sa tao, sa iyang pagbulag sa iyang labawng magkagagahom, ang Diyos naghatag paghayod o kanabang tsansa sa tao nga mahibalik. Gioperan o kanabang kaluwasan bisan sa pagkahulog sa tao. Sa unsang pagi, pinagis pagpadala niya sa iyang bugtong anak nga atong Ginoong Jesucristo aron pagtubos pagluwas kanato. Imagine, usa na ka dakong gugma, dakong pagpakita sa gugma sa Dios. O gani daghan kay tang maistoryaan niya og detalyhon gyud nato pero di lang nato tas-on. Move on lang nato. Ang main reason lang gyud may atong idayag dinhi. Nga dili gyud nato ma-question ang love sa Ginoo. Why? For example, bisan gali kita nga mga nakalimot sa atong pagtuo o nagpabaya lang sa atong pagtuo nga wala tay gihimo ba? Pagpakita nga kita ni tuo gayud. Siguro daghan na to sa huna-huna lang nagtuo pero wala diya sa buhat. O, bagay suking tigpaminaw. Pero timan ibya no nga ang Dios kanunay nagpakita sa iyang love, nagpadagayday sa iyang gugma nganing kanato ngano kay wala lagi pili ang iyang mga pagpakita sa gugma ngadhi kanato ngano ba kay bisan kita mga makasasala, kita mga buluyagon apan nganong naa manghapon nakahanggab manghapon ta sa hangin, nakakaon manghapon ta, na manghihapoy tubig nga atong mainom, kadtong mga importante gyud nga kikinahanglan sa ato bang life, sa atong kinabuhi, naamang gyud tubig, hangin, kahayag, kung kangit-ngit pod gusto tag kangit-ngit kay gusto tang pahulay na ampoy gabi. Unya kita yung tanan naka-avail, nakadawat niya ng tanan, mamatarong man o madaotan. Kana lang maklaro na nato nga ang Dios di gyud nato ma-question ng iyang love bisan pa kita gali makasasala kanunay nagdawat og grasya gikan kaniya. Pero ang magkalibog lagi kay nganong musilot pa gyud siya. Well, sa Salmo 7:11 god nga samtang ang Diyos gugma at the same time justice po siya, hustisya. Kay dili man nato maingon nga ang usak ka gugma minus justice o hustisya. Una-una ko na to. Sa 1 Juan 4:8 naman nato diya mabasa nga ang Diyos gugma. Love. So, when we say love, na siya kaluoy. O ang iyang kaluoy, iya naman ang naipakita. Kana lang iyang pagpadala sa iyang bugtong anak karon sa pagluwas nato. Pagpakita naman na sa dako niyang kaluoy nato. Pero at the same time, kanang Diyos nga gugma, hustisya po siya. Kay kung moingon ta nga ang gugma walay hustisya, unsa may atong mauna-una na, di na po na makatarungan nun. So, atong i-sum up, atong i-appeal diha sa definition sa atong love nga nahibaw-an na kasayran mahitungod sa Dios nga kung ang Dios gugma maluluyon at the same time ang Ginoo naapod siya niyan ang gitawag na tog justice o hustisya, meaning kadtong modawat sa kaluwasan iyang gantihan, kadtong dili modawat sa kaluwasan iya pong silutan. Kaya alang-alang ang dili gustong mudawat sa kaluwasan o kadtong gustong mudawat sa kaluwasan parehason nga
parehason nga tagaan yung kaluwasan. Ana man na ato lang gi gamitag mga pulong ba nga mubo. Maura man yun na, no? Kung pananglit dili ka matinud-anon sa imong pagtuo o dili ka mutuman sa mga pagtulunan sa Dios, kana nagpasabot nga dili ka modawat sa kaluwasan nga gi-offer sa Ginoo. So kay dili ka gustong modawat sa kaluwasan, di ka pugson sa Ginoo. Giklaro man niya nga kung dili ka gusto modawat sa kaluwasan, pues dito ka sa impyerno kay mo man na imong gusto. Kay kung maingon ka nga, dili man ko ganahag impyerno, kay singlot ko na kinsa ko'y ganahag impyerno. Pero, di po ko gusto mo buhat og matarong. Yan naun sa man po ng pagkaistorya ha. Di ka gusto ma-impyerno, dayon, di po ka gusto muhimo og matarong. Dili ka gusto mo tuman sa kabubuton sa Dios. Well, asa naman na nga itong Lord's Prayer diha? Nga gitudlo sa Ginoo ba nga kanang moingon ta, Amahan namo anak ka sa langit pagdaygo ng imong ngalan. Matuman ang imong pagbuot. God's will gyud mao gyud matuman, dili ang ato mga suking tigpaminaw. Tanan gyud nga kabubuton ang gusto sa Dios mao gyud kinahanglan nga atong tumanon, dili ang ato Ang Dios gyud mo'y matuman. Tingali moingon ka nga mauna diktador re ang Diyos. Diktador re ang Diyos kay ang iyamang Diyos may matuman, dili man na nga to. Well, kung atong ngayuhog sabot unsa ng diktador, ang meaning na negative man. Tawhanon man na. Kana bang magpalabaw-labaw ka nga mura ba kag Diyos nga imong lupigan na ang imong isikatao tungod kay mura na ka o nagpaila na ka mura kag Diyos, dili na patas imong pagtagad sa mga tao. Ang imo ara gyud imong idikta hala tumanon bisag makadaot sa tao mo na diktador. Pero ang Diyos, although ang iyang pagbuot mo'y kinahanglan gyud mo'y matuman, dili man na diktador. Nganong dili diktador? Kay ang iyang gusto, ang iyang will alang man pustong kaayuhan. Kahibalo man ng Ginoo nga kitang tao, wa gyud tay mahimo kung dili gyud siya maoy mugiya nato. Dili ang iyang Espiritu Santo maoy mugiya nato, wa gyud tay hinungdan. Kaya ngano ba? Kinsa goy mayang laki nato nga magkapatungha gyud tinuod nga kalinaw? Dugay-dugay naman ning paningkamot sa tao nga mumugna siya kalinaw pero hangtod karon gubot man gyud gihapon. Kung ang tao ra nga panghuna-huna maoy kana bang pasagdan? Nakita naman yun nato, sukad pa niya to, nga kung ang tao pasagdan sa Diyos, wagid taon siya mahimong kalinaw yun nga tinuod mga suking tigpaminaw. Ay hara yun ta magkabaton o kalinaw kung magpagiya ta sa Diyos, kung ang mga pamaagi sa Diyos, maogi atong tumanon. Mao. Sayod ang Diyos nga, ang iyang kahibalo, kung atong sundon, maoray makapatungha og maayong kinabuhi sa atong panginabuhi. Mao nga kanang gitudlo dias pagampo nga ang iyang pagbuot may matuman, dili na dictatorship sa Dios. Mao nay kamatuoran nga tungod kay ang iyang kahibalo mao'y makahatag na tug tinuod nga kalinaw, tinuod nga kalipay. Mao na nga God's will gyud ta. Ang iyang pagbuot mao gyud atong tumanon. Yeah. Unya, sa iyang pagbuot, giplastar man niya ang iyang pagpadayag. Nga kung mutuman ta sa iyang kabubuton, doon na ganti nga iyang ihatag. Kung di ta mutuman sa iyang kabubuton, doon na po'y silot nga iyang ihatag. So, kahibalo na ta. So, kahibalo ta, asa ta. So, hibalo man ta nga kung di ta mutuman sa Ginoo, magmasinupakon ta niya, na ay para nato silot. Mo man ay hustisya, mo man ay gugma, nga tumanon ang hustisya. Pero na po yung mga instances nga kanang iyang ipakita iyang kaluoy, nga pananglit ay ang imong isikataw nakasaad nimo imong pasayloon na kana kung mangayo lagi kag pasayloon ka. Pero ug di ka mangayog pasaylo. Naon sa po na
Ang Diyos talang yo'y magunahon na nimo. Mutimbang-timbang siya magunahon ng kasing-kasing. Ang ngayan baka pasiloon, bisag ka mga pasaylo. Kaya naman pa'y prinsipyos Ginoo nga dili kapugso niya kung dili nimo gusto nga pasayloon ka. Yeah. So mao na nga kung ang Diyos gugma ato gyud unahon nga at the same time susamang bahin siya pod justice. So ug unsay angay nato mao na atong madawat. Ug unsay dili angay nato dili po na angay nato. Alang-alang unsa may sample anang dili angay nato. Ang dili angay nato mao nga kung dili ta mubuhat og maayo, ang angay nato silot. Dili angay nato ang langit. Di ba? Hibalo gud ta nga oy ang pagbuhat og dagkong sala mortal sins maka-impyerno nato. So meaning kung mubuhat itong mortal sins di ta kakumpisal mamatayin lang ta nga mga dagko kay sa atong nahimo. Sumala sa Biblia, maimpyerno man gyud ta. So angayan ta sa impyerno. What is due to us, kinahanglan dito kita. So dito ta sa impyerno kay angayan man ta sa impyerno. Kay ang angayan para langit kadto mang mga tarong, kadto mang magmatinumanon. So mao na ang atong tubag igsuon sa imong pangutana gikan sa 0919-2318610. Okay. Nakaron wa na may pangutana diri. Mupadayon ta sa atong topic, may labot na sa kinibang Supreme Pastor of the Universal Church kon kinibang Santo Papa. Ato namang nadayag ang mga tudling sa Biblia nga gihimo na itong kapasikaranan o isip mga justification na to nganong doon nagyoy Supreme Pastor ang iglesia o kinghirian nga gitukod ni Kristo nga ang gipili gyud nato nga haum kaayong titulo kadtong titulo gyud sa Dios nga buot gyud niya ipaambit ngadto sa tao nga iyang piyalan. Di ba? Ato kung balikan gamay ang Roma 4:16 ba to kung ko mas masayop no mga suking tigpaminaw. Roma kapitulo 4 tudling 16 tagingon si San Pablo, busa ang saad gipasikad sa pagtuo aron kini maangkon ingon nga gasa sa Dios alang sa tanang kaliwat ni Abraham. Dili lamang kanila nga nagtuman sa balaod kundi niyadtong nagtuo usab sama kang Abraham. Kay si Abraham mao ang espirituhanong nga mahan natong tanan. Naghisgot si Pablo nga si Abraham mao ang espirituhanong nga mahan. Pwede man nato no kung ato bang tuison, pwede man nato ingnon si si Pablo nga nasayop ba ka na Pablo. Nganong imo mang gitawag si Abraham og espirituhanong amahan nga usar may espirituhanong amahan nga tuwa sa langit nga mao ang Dios. Nganong hinganlan pa man mo si Abraham og espirituhanong amahan? Well, mao na to atong na-discuss miagi nga. Tinuod biya na nga ang Dios ra gyud maoy espirituhanong amahan. Siya ra gyud pero dili ta kabuot sa Dios nga kanang iyang titulo iyang ipaambit ngadtos mga tao nga gusto niyang paambitan. Parehas ra na gingon sa Bible nga ang Dios lamang mao'y makapasaylo og sala. Marcos 2:7. Pero di ta kabuot niya kung gusto niya nga kanang gahom sa pagpamasaylo og sala nga iyan ang gahom iyang ipaambit ngadtos mga tao nga iyang gisugo. Nga mao ang mga pari kon mga ministro. Ug iya man yun ang gipaambit. Sumala sa San Juan kapitulo 20:23. Nga iyang mga unang ministro kon mga apostol gitagaan niya gahom sa pagpamasaylo og sala. Gani si Moises sa Exodo 7:1 ba na? 17:1. Gihimo siya ingon nga Dios.
pero dili gyud Dios. Ingon nga Dios ra kay mudumala man siya mangulo. Oh. Mausab na daghan kay mga tudling sa Biblia nga ato nang nadayag nga ang titulo sa Dios iyang ipaambit ngadto sa tawo nga iyang sugoon. Pero kung magpalabaw-labaw lagi ta, magpaka-Diyos ta, di ta angayan ni anang titulos pagkaamahan mo nang niingon si Kristo sa Mateo 23:9, ayaw ka mo pagtawag og amahan dirisyo ta. Di na to na literalon ang but pasubot ana kung dili ta angayan ni anang tituloha kay di ta maayo sayo pangatong pangunahuna unsa nang sinugo sa Dios, unsa nang piniyalan sa Dios, so di ta angayan anang titulo nga amahan. Pero kung atong tumanon ang God's will, ang iyang pagbuot, ang ngayan tanian ng tituloha, kaysa gikaingon ko na ang Diyos mo paambit sa iyang titulo ngadto sa tao. Mo bitaw nga si Pablo nag-ingon nga si Abraham mao ang espirituhanong amahan natong tanan. Kay kadtong pagtuo ni Abraham sa ka-history sa kaluwasan, ehemplo man gyud to. Sa man ka huwaran o sa ka-example nga kana bang 100% gyud nga dako gyud kay pagtuo. Liman ka nga niya ihikaw ang iyang anak nga ihalad kung kini gustos Ginoong ihalad na kung gusto og buot sa Ginoong ihawon Ginoo na gud ha. Tuo gid siya. Muna nga ang titulo sa Dios iyang naangkon. Unsa galitong tudling sa Biblia nga kung magmatinumanon ta sa Dios, magpailalom ta sa iyang pagbuot, ang iyang yung titulo nga labaw iyang ipaambit diri nato. Unsa galitong tudling nga mga suking tigpaminaw kay basin ba dunay ba mga tana gama ra man nimo veritas nga ang Dios ang iyang titulo iyang ipaambit kung magpaubos ta, kung magmatinumanon ta, wala man nas Bible. Uy, dili oy. Nanas Bible. Katong sa Matthew 23 gihapon. Kay kung atong gamiton ang 23:9 kung dili nato saktuhon sa pagsabot sa sumpay, magamit man po nato sa pagpatinaw sa atong pagtuo. Nga kanang titulo sa Dios iyang yung ipaambit ngadto sa taong magpaubos, magpakasulugoon. Asa galito naa sa Mateo 23 tudling 11 ug 12. Nagingon ang Ginoo, ang labing dako kaninyo kinahanglang mahimo nga inyong sulugoon. Sa laing pagkaistorya, ang amahan o labaw diha ninyo o pangulo diha ninyo kinahanglan mahimo nga inyong sulugoon. Niya sa sumpay sa tudling 12 nasamot pa gyud. Og ipaubos ang magpataas sa iyang kaugalingon. Og ang magpaubos ipataas. Mao bitaw nga nganong nakaingon si Kristo nga ayaw kamo pagtawag og amahan diri siyota. Ngano ba? Kaya ang iyang giatubang kadtumang mga taong mapahitason, dili mapahiobsanon, nga dili ang ayang tawag og amahan. O bitaw gingon niya diri ang magpaubos og ipaubos ang magpataas sa iyang kaugalingon. Kining mga tao nga iyang giatubang mapahitason, so iyang ipaubos. So ingon siya nga dili mo ang ayan tawag og amahan kay mapahitason man mo, kay mapahitason man mo ako hinon mong ipaubos. Dili mo nako pahinganlan og amahan, ako mong ipaubos kay mapahitason man mo. Pero kung mapahiobsanon pa mo, ako mong ipataas. So meaning ang akong titulo nga amahan akong ipaambit diha ninyo. Mamoni tudling sa Biblia mga suking tigpaminaw ang prueba nga ang magpaubos ipataas ato pa katituluhan og amahan. Mao na nga kanang katungdanan nato sa mga pari kay sulugoon man na so angayan sila ni anang titulos pagkaamahan. Puwera lang sa dili matinumanon nga mga pari. Kay sa history na ampoy mga pari gyud nga hinaon kay mga tao ra nagpasaway magkaingon ta nga murag maigo po dire sa Mateo 23. Pero kung doon na manggali maigo nga mga pari aning gipanudlo ni Kristo sa Mateo 23,
Pero timan anato daghan pong mga pari nga dili maigo sa ato pa nakatuman aning giingon sa Ginoo nga kung gusto mo hinganlag amahan pagpaubos mo. Ito pa magmatinumanon. Ya sa kasaysayan nakita man nato nga pagkadaghan ang pong mga pari nga buutan. Ang uban na deklara gyud nato nga santos. Turay San Vicente pare man to. Si pagkadaghan ko si Padre Pio. Ni nako ako magbuto ako gadalag listahan diri kinsa kitong mga pare nga buutan. Ngayon jud yan ang titulo sa pagkaamahan. Well, mga suking tigpaminaw kining nahibilin nga mga minutos atong i-share ninyo dinhi kining mga testimonyo ba sa mga naunang mga writer sa atong Kristohanong katilingban. Kay ngano ba? Wala ba mo mahibong nga kining atong Biblia kung wala panigi canonized o kining kasulatan nga gipanggamit-gamit nato sa mga Kristiyanos kung wala pa gi-canonize sa simbahan nga Katoliko? Daghan unta ni dili lang kay 73. Diba kini atong libro 73 man eh. Kay ang Old Testament pila galito sa atong kinibang Catholic canon. Ang Old Testament kuan kanang asa man to na limot mo ko. 46 ang Old Testament, 46 books. Dahil ang New Testament 27. So 73 tanan. Pero naapoy ihap, depende man na pagbahin-bahin, nga naitungao, naapoy iusa. Mao na nga doon na po ihap nga 45 ang Old Testament, dahil 27 ang New Testament, so 72. Kung 46 ang Old Testament, then 27 ang New Testament, 73. Yeah, na siya. Dayon, wala ba tang masayod nga kining New Testament canonized books ni sa simbahang Katoliko, meaning ang Katoliko nga simbahan mo'y nag-ingon nga kining 27 ka libro linamdagan sa Espiritu Santo ug mao ni atong tawgon og bag-ong testamento. Well, assignment na nako ninyo kung diskumpiyado mo aning akong giingon. Kaya ako naman ning tun-an pag-ayo nga ang Katoliko nga simbahan mo'y nag-canonize aning 27 books of the New Testament. Asa galing po itong Old Testament? Galing di sa ako mahiskot atong Old Testament kay controversial man. Kay na may mga igsuon na itong nahimulag moingon nga gipun ana sa Katoliko maunang naabot og 73. Kay ang tinuod, ang Old Testament 39 ra to. Wa to'y labot tong 7 ka libro. 39 plus 27 so 66 ra. Mao na nga sa Protestant canon o ganang ipanggamit-gamit sa mga dili Katoliko 66 ra tanan kay 39 sa Old Testament plus 27 books sa New Testament 66 ra. Pero mahibulong kung anong natunong man yung 66. Namor ba na symbol sa kakulangon? O kanabang INC? Di ba kanang 666 gigamit ba na nga simbolo diya sa Biblia nga simbolo sa yawa? Pero kini nga to nga 73 simbolo po sa kumplito, di ba? Number 7. Unong kadlaw gibuhat sa Dios ang tanan, ikapito mipahulay siya, nagbalaan siya mo ng number 7 sign of completeness. Og ang 3 pod, ang 3 nag simbolo po sa Trinity. Ang Dios, usa ka Dios nga nas tulo ka persona, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Nganong po ning natunong man po ning atong ihapno mga Katoliko 73 nga mga numero nagsimbolo og kanang kabalaan, nagsimbolo sa Dios og nagsimbolo sa completeness. Whereas ang mga dili Katoliko ang ilang libro sa Bible mo ihap lang og 66. Kanong natunong man po 66 no mga suking di paminaw? Well, tun-in ninyo kayo, ngano na. Diba, musangko yun sa espiritu kung kinsa yung gigiyahan. Kinibang 73 books
sa Catholic Church o kinibang 66 books sa mga dili katoliko nga tanan sila nagtabang sa pagsaway sa tinuang katoliko nga siya mahoy sayo. Mga suking tigpaminaw. Gani, doon na tayo separate topic aning mahitungod sa ihap. Dayon, kining 27 books mga suking tigpaminaw, actually, sa wala pa ni mag-canonize sa simbahang katoliko, wa pa madeklarar nga 27 kabasahon ang New Testament, daghang kay ni. Daghang kay ning mga libro, abot ganig libo. Dahil mga sulat, daghan kay mga sinulat sa mga Kristiyanos. Nabagal ito Gospel of Barnabas, ang sinulat ni Pedro kuno, dahil daghan pa, di lang kay kining na-address sa atong Bible ron. O, nalimot walang ko kadalag listahan. Daghan kay mga sinulat ang mga Kristiyanos. Pero ang simbahang katoliko pinagi sa iyang mga labaw, naghashas. Naghashas o gipili yung maayo unsa gyud ang linamdagan gyud sa Espiritu Santo. Kadtong kaduha-duhaan way klaro wa giapil. Oh. Na sa ato pa mga suking tigpaminaw, kita nga nagtuo nga 27 ra ka libro ang New Testament. Nituo daita sa konsilyo sa Katoliko. Mo bitaw matud pa sa usa ka protestante nga karon Katoliko na nalimot ko sa iyang ngalan, ingon siya nga kun mutuo kuno ta sa Bible, kinahanglan nato sang dawaton ang otoridad sa simbahang Katoliko. Before we accept the Bible, we must first accept the authority of the Catholic Church. Nga naman, kay ang Catholic Church may nag-pronounce nga kining mga libro nga niya sa tong Bible, linamdagan si Espiritu Santo, kay siya may gahas-hasan ni, pinagi sa iyang mga konsilyo. Oh, kay kung wala pa ni hashasi, pagkadaghan guys mga sinulat, mga suking tigpaminaw. Di lang kay 73. Times 3 pagali ni. Times 4 pagaling mahimo. Unya ang tinuang Katoliko pinagi sa iyang mga obispo. Boy, naghashas na ini o pila ra gyud linamdagan si Espiritu Santo. Dayon mo na dayon gideklarar dayeg pinagi mga konsilyo nga ang Old Testament 46 din ang New 27. Nganong nituo man ta sa Katoliko nga maora ni ang mga librong linamdagan. Oh. Yun sa nato pagsiguro. Sumatod pa sa usa ka protestante nga karon Katoliko na before we accept the authority of the Bible, we must first accept the authority of the Catholic Church. Ngano man, kay siya may nag-ingon nga kining 27 o 46 sa Old Testament, kalibro sa atong Biblia, mao lamay linamdagan sa Espiritu Santo. Apiki na atong oras ng mga suking tigpaminaw. At tangin ninyo ugma ang atong continuation. Ang sumpay na ini. Kay wapata mahuman yun aning timaha. O sa Lunes at tangin ninyo ang atong pag-discuss na po about idolatry. Balik na po tas tema mahitungos larawan. Kaya doon na po yung naghangyo. Pangasuking tigpaminaw. Sa gyapon sa dili pa ta hingpit magbulag-bulag karon sa kanginan. Pangasuking tigpaminaw. Ay abiyan ninyong kalimti ang atong Global Catholic Network kung EWTN. Eternal Word Television Network. Nana siya sa channel of 48 sa Orient Cable Dipolog o channel 61 diya sa atong hometown channel diya sa Katipunan. Wabatag kahibalo sa uban nga cable operators. Pangitaan lang ug asa na atong Global Catholic Network. Ang atong cellphone number diri sa mong dulumanon 0918-5497-065. Ang atong telephone number 212-6200. Email address veritas899@yahoo.com. Okay, ato ning tapuson ginagi sa pagbasa sa pagampo ni St. Francis. Lord, make me a channel of thy peace, that where there is hatred, I may bring love, that where there is wrong, I may bring the spirit of forgiveness, that where there is discord, I may bring harmony, that where there is error, I may bring truth, that where there is doubt, I may bring faith, that where there is despair,
I may bring hope. That where there are shadows, I may bring light. That where there is sadness, I may bring joy. Lord, grant that I may seek rather to comfort than to be comforted, to understand than to be understood, to love than to be loved. For it is by self-forgetting that one finds. It is by forgiving that one is forgiven. It is by dying that one awakens to eternal life. Amen. Mga suking tigpaminaw, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, hin na lang inyong ubus nga sulugoon sa mong tulumanon to woman I love, Shilbert Dundoyano Sr. alias Veritas Muingon. Hang tutugma pohon sa mga oras o istasyon. Sa ngalan suman, sa anak si Espiritu Santo. Amen.